and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Kinahanglan nga masultihan yun na Agustino si Mirasol nga ako yun si Arturo bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa man? Unsa man yun? Ha? Buo na ba yun ang imong huna-huna na tibuok na ba yun? Nga mo kumpisal niya sa tinuod nga ikaw si Arturo. Unsa man? Oh, come on. Murag bahala na lang siguro di siya mutuos yun. Basta kinahanglan yun nga sultihan siya aron mahibaw yun siya nga ako yun si Arturo bangag sa ilong. Oh, come on. Wow. Mau ba? Pero kung dili siya mutuo ni motor, what if? Ha? She don't believe you. Imo ba gyapon siyang sultihan nga na kay gitaguan nga bulawan sa inyong bahay? You hide the gold in your house? Oh, in your house? Oh. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kanunuhaan siya. Kaya delikado kung simba ko si Dindo ang iyang mahinaykan o pagkasal. Unya, ako na siyang masultihan. Unya, di gyapon na siya mutuna ko. Saon na lang. Masin hasta ang kinabuhi ni Mirasol, mabutang sa dakong peligro. Kaya naibaw ko nga lahi, gyud og motibo si Dindo sa iyang pagpaningkamot ni Mirasol. Bangag Oh, sa come on. ilong. Unsa to? Kaduha-duhaan? Picture to ba ito? Oh my God. Oh, nakasabot na ko ni motor. Mo na'y usa sa dakong sulbarunon. Kanang dapita. We will solverize it. Mga kay nagkauyon na ta. Nagkauyon na kita. Yan ang puntuha siyo. Kinahanglan yun una nga atong ilikay si Mirasol ni Dindo bangag sa ilong. Sultihan yun na ako siya. Nga ako si Arturo. Oh, come on. Oh, Bangag sige, sa sige. ilong. Go for it. Go for it. Like fun run. Mao naman yun ka ha, ang imong hugot ka desisyon. Ha? Buhata. Sultihi siya. Tell her. Tulad. Kanta man ito. Kanta man na siya. Bitaw siya, mao ginay ni apirmis kong nauna siya. Nangita pa lang yung kong mayong timing nga makasulti na yung kos tinaod bangag sa ilong. Nga naman ka Dindo nga isog man kay karon. Lagot ko, Mir. Kinsa may mong gikalagutan? Lagot ko. Lagot ko kay murag. Wa nagyugoy importansya nimo. Naglagot ka na ako? Oh. Bida, hindi magug ka ingon ini gud kaniadto gud. Daghan kay nausab nimo. Dindo, wa ko mausab. Ingon ini ra gyapon ko sukad pa kaniadto. Pero siya ron naman sab, Mir. Uy. Sa kadugan na natong kailo og suod. Inana na day kabugnaw imo pagtagad diri nako. Wa ko mabugnaw nimo oy Dindo. Gani, naluoy man gani ko nimo. Kung tinudanay kapag naluoy na ako, kaniadto punta ko nimong gidawat ang akong gugma. Pero wag yo'y bili para nimo ang tanan ako pagsakripisyo. Tanan akong oras ug panahon akong gigahin para nimo. Pero karon, muna mo gibahos na ko. Husto na Dindo. Di na ta maglalis ang mga butanga. Dili ko gusto nga makadungog ang akong pamilya nga mag-iningon anak ka dinhi sa mong panimay. Unfair lang yun kayo, Kamer. Sobra ra kayo ang imo gibuhat na kong imo kong gipaantos og ingon na ini. Ang tanan imo gipabuhat na ko, akong gisunod. Pero gihimo ko nimong buwang. Ha? Oh, Dindo ka diot lang. Magistorya una ta, Dindo. Ngano man tos Dindo, Mirasol? O sa ba nag-away mo? Wa na uy. Nang lood rato kay wala ko nun ako sa tagda. Ay makuyawan malanta ninyo, oy. Abi ba na kong nag-away na mo? Wara to'y kaso na eh. Saon, luoran mo gudas Dindo, good. Pero mabalik na gyapon to kung maulian. Mirasol,
Likaye baya gid ninyo ha nga makakita mo glalis. Dili ko gusto nga dunay mag-away din is bahay nato. Wa kay angay kabalak anay. Kay wa gid mi mag-away adto niya. Ngano tos Dindo tintay? Nakadunggo ko ganiha nga nidako ang ilang mga tingog unya milakaw na yun si Dindo. Dindo. Unsa man? Nagyon sa manes Mirasol. Ay, wa, Jerry. Uy, wa. Uy, kadugay ba ni mo nakatingog morde. Huna pa ko kung siya ako'y sulti. Nang luod ako na tos Dindo. Kaya wa ko na sa tagdang Mirasol. Bida sa ng atong mga anak. Ubo naman ako ko. Inom lang kuhan. Inom Tubig. tubig. Tubig mo sa madiim nun. Bida sa ng atong mga anak. Maunang mahiobo si Dindo tungod kay daghan kay tinunto na si Mirasol og si Riming. Time para good. Unsa ko'y tinunto ba, oy? Ha? May sulti na kos Dindo. Nga gikondisyonan siya ni Mirasol nga sugton kung magkasuod na sila ni Riming. Unya, nasa'y Riming. Tuyoon sa niya nga, di mo tagalog ba yung Dindo? Maunang magtuog ang tao nga ilarang gihibong buang si Dindo. Oy, o man ko mahibaw, anak, Jerry. Pangutan na si Mirasol. Para na ako, dili gina maayo ng buhata. Sama ra, nga nagbugal-bugal sila og tahaw ana. Kanabal taos Dindo? Si Dindo ba taon? Seryoso kay na, uy. Buutan kay matinahuron. Unya, binuang nga lang yung tao nila. Ako lang unyang istoryahon si Mirasol bahin, anak. Kung unsa nakatinuod ang gisulti ni mo, Jerry. Klaro, hagid na tintay. Og tambagin ang imong mga anak nga dili sila mag-iningon anak pagtagad og tao. Kinahanglan nga morespeto sila og dili magbinuang sama sa mga tao nga buutan parehas ni Dindo. Sagdi lang, Jer. Ako lang unyang istoryahon si Mirasol. Hain man si Mirasol, Ming. Milaka man to, nay. Doon ako na to siya tuon. Nang nangita man kasi imong anak na gwapan, nay. May sumbong ra ba na ako ang inyong amahan? Si tatay na sad? Saan naman siya yung gisumbong ni mo, nay? Inyo man ko nung gibinuangan si Dindo. Kung sa ko'y gipinuangan, nay? Ay, nga ni manggod ko doon eh. May sumbong ko nos Dindo ni tatay ninyo nga inyo ra siyang gitinuntuhan. Unsa laging klase sa tinunto, nay? Nagsabot man ko mong Mirasol. Nga kung dili ko mo magkasuod di Dindo, dili ko no siya sugto ni Mirasol. Unsa? Hala? Mo na gisumbong ni Dindo, nay? Oo. Oy, Riming. Ayaw intaw mo pagbinuang og tao, oy. Kay dili maayo nang inyong duhaan ang pagbati sa tao. Oh. Tingsi ka man lang gud diha, Riming. May muot mo lang tao, eh. Kinigos Mirasol? Ingna nas Mirasol, ha? Nga nasuko ko, ana. Huwag ako makaayon sa inyong gibuhat, ha? Oy, ayaw, nay, ayaw. Ay lang kasabis Mirasol, nay. Ako rin may bamusulti niya. Ayaw! Kinahanglang ako sa sultihan nga dili maayo ng ingon, ana. Ayaw lagi, nay. Ako rin lagi bahala ni Mirasol. Ako rin musulti niya. Hello? Hi, kumusta? Oh, nanawag mo lagi ka. Sorry ha. Nasuko gyapon ka nako. Okay ra ko meron. Ayaw kabalakan ako. Okay ra ko. Unsay okay ra ka? Okay ra ko nga di na nimo tagdon. Ikaw ba? O isad kay ka, uy? Himuan dayon tani mugsa nga wa mo kumausab. Ikaw ra may kalit nga nausab. Di na ta maglalis. Di na ta maglalis, ana, Mer. Unya unsa man? Manluod na lang gyud ka namo forever? Oh, ikaw good. Kung manluod ka, wala gyud ko mahimo ana. Ako pa hinoy sad-an ini ron. Wa ko mo ingon nga sad-an ka. Nangutana lang ko kung nasuko pa bagihapon ka nako. Okay ra lagi ko. Wala ko'y problema. Huwag ko makasabot ni mo eh. Ewan ako masuko ni mo. Pero,
nervous yapon ko kay ang imong ipalabi katong dakog mata nga si Paulo. Unsa? Si Paulo di ay ang imong gipangluoran? Irme naman gud mong magkuyog. Hoy, Ginoo ko in town nimo oy Dindo. Amigo ra man gud na ako si Paulo good. Amigo lagi. Mao nang wala kay panahon ako. Kasi siya na imong ipalabi. Ayaw na gud palig iningon ana Dindo. Pareha sa mong duha nga ako mga amigo. Pero grabe naman sap. Kinsa man gyud labaw na mundo ha? Siya o ako? Tawa no. Ay, baya Dindo, magkatawa lang tanimo. Ngano ko dito magikumpara man kang Paulo? Siyempre mas labaw gyud ka kay mas nauna pag kang higala nako. Pero di man gud na mauy ako nakita gud. Mas daghan pa magugag oras niya kay nako. Saba diha uy. Huna-huna ra gid na nimo. Nataimingan lang nga nakauna si Paulo og bisita sa amo. Mao siyempre, siya gyud una na kong matagad. Pero ikaw sa do dali ra sad kay ka mangluod uy. Hey. Bueno, sige. Mag-istorya lang mo yata, Mir. Mabisita niya ko diya sa inyo. Kano sa man kamo ani? Basta. Manha lang niya ako. Asa naman sa Tamanori ini? Ato na siya ta sa bakayan, Mer. Katubang dunay tubod nga paborito ninyong suruyan sa ni Arturo Kniadto. Uy, hala. Mahadlok ra ba ko ditong dapita, Pao? Ano mahadlok man kang ni amang kuuban nimo? Bangag sa ilong. Kuan manggod. Doon naman ko ko'y mahinumduman anang dapita. Usa may imong nahinumduman? Di na lang ko musulti. Basta, doon ako'y mahinumduman. Ibaw magkukunsa, pero di lang ka musulti. Aw ako ba di lang sa kumusulti po ba? May baw gyapon ka? Syaro sad nimo Di ba lagi ko? Pero amto'y kaso Mer kay mo to'y unang pagpadayag ni Arturo nimo sa iyang gibati din nimo. Uy, hala. May baw lagi gyapon ka, Pao. Ay, ang tabagyapon Mer. Ang tugyapon karon, mahibong pagyapon ka nako kung anong naibaw ko. Bangag sa ilong. Kalain nimo, Pao, uy. Tanan na lang, gyud. Usahay, dili na ko makatuos imong abilidad, Pao. Ha? Mura bag imposible kayo nga ang tanang gagmayng detalye bahay na mo ni Arturo, imo gyud mahibawaan? Sagdi lang Mer. Nag-abot na to dito sa bakayan, sultihan ta ka sa pinakasekreto kung anong nahibaw dyo ko ning tanan. Bangag Sure? sa ilong. Yes, sure lagi. Sultihan ta ka. Why joke ha? Wow, nag-abot na to dito. Sultihan ta ka sa tanan akong sekreto. Bangag sa ilong. Sa ato pa, naagid ay gitago ang gahom diha. Wala lagi ko'y gahom. Pero na ko'y revelation ni mo. Basta bitaw ha, bantay bitaw ka na ako kung mabinuang ka. Tinagyo ko managad ni mo. Ayaw lang sad. Tagda lang gapon ko kay basinog magtuo niya ka nga nagbinuang ko. Bangag sa ilong. Seryoso man ka ng imo, Pao? Seryoso lagi. Di yun ni binuang ako. Mahibawaan raw niya ni mo. Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!